Nagpaliho karon ang tibok puwersa sa kapulisan alang sa manhunt operation. Batok sa duha ka mga sospek nga nakapusil patay sa usa ka pulis atol sa buy-bust operation dito sa sitio Panagtambayayong Barangay Kinasang aning Dakbayn sa Subo niadtong Miyerkules sa tungang gabi. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Nagbangutan ang kapulisan sa kamatayon sa ilang miyembro nga si Police Corporal Ryan Maculi human kini gipusil atol sa gipahigayon nga illegal drug operation. Ang pulis ang nagsilbing pusher buyer sa gilusad nga buy-bust operation diin nakwilyuhan na unta nini ang subject sa operasyon nga alias Namol. Gimando karon sa kadakuan sa PRO7 ang pagpalihok sa tanang pwersa sa tibok rehiyon alang sa hinanaling pagkasikop sa mga suspek. Ang atong Regional Director, Police Brigadier General Anthony Abiliada Apirid, nagbando sa tanang puwerpo sa kapulisan sa Central Visayas nga maghimo og walay puas nga pagukod, walay unda nga pagpangita hangtod kining duha ka kriminal mabarya nila ang ilang sala nga gihimo. Lakip sa miabag sa pagsulbad sa krimen ang Cebu City Police Office diin base sa ilang kasayuran nga nahipos ang gunman sa pulis na lambigit usab sa mga murder cases. We are doing our best nga makahatag gid mig assistance in any way in whatever form nga atong kini pud usab dasig pud nato ang atong mga katawhan pod through the mga force multipliers nato nga kung kinsa may naay impormasyon bahin ni ining tawhana dili gid magmakuli sa paghatag o pagduol dayon kay time is of very essence karong mga panahon nga. Nanawagan ang PNP sa mga tao nga nagkaila og makakita sa mga suspek nga makig-alayon sa kapulisan alang sa pagkabot og hustisya sa kamatayon sa gibansagan nga multi-awarded service policeman. Samtang wa pay gipagawas nga pamahayag ang barangay tanod sa Inayawan nga gituhan sa kapulisan nga maoy nag-rescue sa gunman sa pulis. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.